Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Sa ika-20 nga siglo, paspas kayo ang pagdaghan sa born again movement. Tungod sa daghang mga rason nga nagtukmod sa mga tao sa pagpangita o mas personal nga pagtuo. Human sa ikaduhang gubat sa kalibutan, daghan ang nakabati o kahadlok o kawalay kasiguraduhan. Busa nangita sila og spiritual nga kasiguraduan ug paglaom. Natural gyud siguro nga sa tao nga kung magkalisod moangklag gyud sa iyang pagtuo sa Ginoo. Ang paggamit sa radyo ug TV nakatabang sa pagpakaylap sa minsay sa born again movement ngadto sa milyon-milyon ka mga tao sa tibuok kalibutan. Ang ilang estilo sa pagsimba nga mas emosyonal, pinabundak ug pinakalit nga tingog ug personal. Pananglitan, karong adlaw ikaw mismo makasinati og kaayuhan sa imong mga sakit nga gibati, wala kay kwarta, ang Ginoo mo hatag kanimo karong adlaw. Very personal. Ug makainganyo sa daghang kabatanunan ug mga pamilya. Ang paghatag og importansya sa born again movement sa personal relationship with Jesus nakahatag og pagbati nga ang Dios duol og sinati sa atoa, personal. Ang mga crusades o revival meetings nakahakot og daghang mga tao nga nakasinati og spiritual experience. Ang pagtulunan sa born again movement nga kinahanglan lamang mudawat kang Jesus isip personal nga manluluwas, personal Lord and Savior. Nakatabang yun sa ilang pagdani sa daghang miyembro. Daghang mga Katoliko ang nibalhin o nadani sa born again movement sa sari-sari nga mga rason. Tungod sa ilang mainiton nga pagsimba, ang ilang bibo nga komunidad, o paghatag og gibug-aton sa personal nga relasyon uban kang Hesus. Apan isip mga Katoliko, atong tan-awon nga bisan tinuod og importante ang personal relationship with Jesus, dili kini ang bug-os o ang kinatibuk-an nga hulagway sa pagtuo. Kay ang relasyon kang Kristo dili lang personal kundi sacramental o ecclesial usab. Sacramental nga relationship with Jesus pasabot mahimong mulambo ta sa pagtuo diya sa atong pagdawat sa mga sakramento. Ecclesial nga relationship with Jesus pasabot mahimong mulambo ta sa pagtuo diya sa atong panimbahan, diya sa atong tagsa-tagsa ka Kristohanong katilingban. In short, mahimong mulambo ta sa pagtuo diha mismo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Unsa maning simbahana? Ang simbahang Katoliko. Kung ang emphasis mahimutang lamang sa personal experience o personal nga kasinatian, adunay peligro nga malimtan ang papel sa mga sakramento, labi na ang Eucharistia ug ang community of believers, ang komunidad sa pagtuo nga mao ang lawas ni Kristo. Busa sa Katolikong pagsabot, ang tinuod nga relasyon kang Hesus dili lang personal Lord and Savior, kundi usa ka kinabuhi nga nahugpong sa simbahan, nagaambit sa mga sakramento o nagapadayag sa gugma o pag-alagad sa isig katao. Personal, sacramental, ecclesial. Gikan niini nga kasinatian sa daghang mga tao sa 20th century nga nangita og bag-ong kinabuhi. Atong madungog ang pulong ni Jesus nga nag-awhag usab kanato sa pagkatao, pag-usab, pinaagi sa espiritu. Ang iyang pakig-istorya kang Nicodemo nagpadayag nga ang kinabuhi nga bag-o dili gikan sa kalibutan kundi gikan sa langit. Ug kini nga mensahe dili lang alang kang Nicodemo kundi alang kanatong tanan. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagkatao, pag-usab o pagka born again dili physical kundi spiritual.
Si Nicodemo nalibog kay iyang gihuna-huna ang literal nga pagsulod pag-usab sa tiyan sa iyang inahan. Apan klaro ang tubag ni Jesus nga walay bisan kinsa nga makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon matawo siya sa tubig ug espiritu. Ang tubig nagpasabot sa bunyag ug ang espiritu mao ang balaang espiritu nga naghatag og bag-ong kinabuhi. Sa atong pagkakatoliko, dili na kini bag-ong idea kay sa bunyag pa lang nataw na kita pag-usab isip mga anak sa Dios. Apan usahay bisan na bunyagan na ta, murag gihapon kita og wala nakasinati sa tinuod nga kausaban. Ang pagkatao pag-usab dili lang usa ka seremony o seremonyas, kini usa ka padayon nga proseso sa pagbag-o sa kasing-kasing ug hunahuna. Nagpasabot kini nga ang tinuod nga pagkatao pag-usab o pagka-born again makita sa usa ka kasing-kasing nga kanunay nagasalig sa Dios. Busa, ang pangutana nato karon dili lang nabunyagan ba ko, kundili nabuhi ba ang akong bunyag sa akong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang usa ka tawo nga natawo pag-usab, magpakita sa iyang kinabuhi pinaagi sa gugma, sa pagpasaylo, sa pag-alagad. Dili igo ang ngalan nga Kristiyanos kung wala kini makita sa buhat. Ang Espiritu Santo naglihok sa atong sulod aron bag-uhon kitang matag adlaw kung ato siyang tugutan. Mao nga ang pagkatao pag-usab o pagka-born again, usa ka grasya o usa ka responsibilidad. Grasya kay gihatag kini sa Dios pinaagi sa bunyag, o responsibilidad kay kinahanglan nato kini palambuon. Kung atong bation nga murag uga ang atong pagtuo, tingali panahon na nga magpaduol pag-usab sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo ilabi na sa mga sakramento. Ang pagkatao pag-usab o pagka-born again dili pisikal kundi spiritual. Ikaduhang punto, ang espiritu naglihok sa paagi nga dili nato kontrolado apan mabati nato ang epekto. Si Jesus mismo ang miingon, "The wind blows wherever it pleases. You hear its sound, but you cannot tell where it comes from or where it is going." John 3:8. Sa Binisaya pa, ang hangin muhuros bisan asa niini gusto. Madungog nimo ang tingog niini apan dili nimo masayran kung asa kinigikan o asa kinipadung. Mao usab ang Espiritu Santo. Dili nato siya makontrol apan klaro ang iyang lihok sa kinabuhi sa tao. Daghang higayon sa atong kinabuhi nga daw dili nato masabtan ang plano sa Dios. Naikalisod, naikasakit. Ang mga panghitabo nga daw murag way klaro nga tubag. Apan sama sa hangin ang Espiritu Santo nagpadayon sa paggiya nato bisan dili nato makita ang kinatibuk-an sa tanang butang. Ang pagtuo dili kini permi klaro apan nagsalig gihapon kita sa Dios. Ang pangutana, andam ba ko magpagiya sa Espiritu Santo bisan dili nako makita ang tanan? Andam ba ta mo sinati og mga dalan nga lisod? Ang Espiritu naglihok sa paagi nga dili nato kontrolado apan mabati nato ang epekto. Story time. Anay usa ka youth nga nakadungog sa mga born again nga nagtawag sa ilang kaugalingon og Christian. Niana siya, "Father, kung sila nga mga born again gitawag nga Christian, unsa man day ang mga Katoliko? Isip mga Katoliko, unsa man nato pagtubag na?" Bueno, ang tubag, of course, ang Katoliko mo ang gitawag nga mga unang mga Kristiyanos. First Christians. Ug ang simbahang Katoliko mao ang adunay bug-os, wala mabugto nga kutay gikan pa sa mga apostoles. Akong usbon, ang Katoliko mao ang gitawag nga mga unang mga Kristiyanos, first Christians. Ug ang simbahang Katoliko mao ang adunay bug-os
wala mabugto nga kutay gikan pa sa mga apostoles. Kung kamo na ay pagduha-duha sa inyong simbahan o sa inyong sekta, i-research kanus-an natukod. Kung kana natukod lang karong 19th century, 20th century, pasabot nga wala na makakutay sa mga first Christians. Unsa to akong giingon? Ang Katoliko mao ang gitawag nga mga unang mga Kristiyanos, first Christians. Ug ang simbahang Katoliko mao ang adunay bug-os, wala mabugto nga kutay gikan pa sa mga apostoles. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang mensahe sa ebanghelyo karon nag-auhag ka nato nga magpadayon sa pagkatao pag-usab matag adlaw. Pinaagi sa grasya sa Dios ug sa gahom sa Espiritu Santo. Dili lamang sa ngalan, kundili sa tinuod nga pagbag-o sa atong kasing-kasing ug binuhatan. Paningkamuti nga mabuhi ang grasya sa bunyag, pinaagi sa pag-ampo, pagdawat sa mga sakramento ug pag-alagad sa isig katao. Ayaw kahadlok sa mga kausaban nga dala sa kinabuhi o dala sa Espiritu Santo, bisan pa og dili nimo kini masabtan. Salig nga ang Dios naglihok sa imong kinabuhi. Hinumdumi nga ang tinuod nga Kristiyano dili lang sa ngalan kundi sa gugma ug buhat makita. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.